Presyo sa karning baboy, baka ug manok, lakip ng isda sa merkado sa karbon sa Dakbayan sa Sugbo, misaka. Matud pa sa mga manindahay nga nihit ang supply sa mga karne ug gipanglantawan nga musaka pa ang mga presyo niini sa bispera sa bagong tuig. Ani ang report ni Alan Domingo. Way kapilian ang mga tao niining panahon kung sudan ang hisgutan kay pulos misaka ang presyo sa karne ug isda karong panahon na sa merkado sa karbon. 20 ngadto sa 30 pesos ang aumento sa karning baboy depende sa bahin nini. Ang pork belly gikan sa 300 pesos ang kilo karon 330 pesos na. Ang tenderloin gikan sa 280 ang kilo karon tag 310 na ang matag kilo. Matod sa mga meat vendors nga ang kanhit sa supply sa karne karon ang hinungdan sa pagtaas sa presyo ug taas usab ang presyo nini sa ilang supplier. Taas man ang presyo nila. Oo, ang supplier na mo ni taas. Hinuon adunay kapilian ang uban aron makabarato ang imported meat nga maabot lang sa tag 185 pesos ang kilo sa aping sa baboy nga adunay unod ug tag 280 pesos ang kilo sa imported pork belly. Ang karning baka ni mahal usab og 50 pesos ang matag kilo, din ang lubos unod tag 400 pesos ang matag kilo. Ang tenderloin tag 700 pesos ang kilo. Samtang ang bukog tag 180 pesos ang kilo. Ang kanihit gihapon sa supply ang hinungdan sa pagtaas sa presyo sa karning baka. Ang karning manok miuminto usab og 10 pesos ang kilo, diin miabot sa 185 pesos ang kilo sa whole chicken. Apan lahi ang presyo kon penarti na sa lawa sa manok. Ang drumstick tag 210 ang kilo, ang pizzo tag 200 pesos ang kilo. Dili. Pagkasabot rasad. Ang isda mao'y ni mahal og 30 ngadto 50 pesos ang kilo, sama sa katambak nga tag 230 pesos ang kilo gikan sa 200 pesos kaniadto. Ang mulmol tag 300 pesos ang kilo karon gikan sa 250 pesos. Ang dugso tag 250 pesos gikan sa 200 pesos kaniadto. Mahal man ang presyo sa mga sudan sa merkado, apan ang mga customer mo piyong na lang sanglit mauman kini ang gikinahanglan. Samtang ang pasayan gikan usab sa 400 pesos ang kilo, nahimo kining 450 pesos ang kilo karon. Ang nukos nga tag 350 pesos kaniadto, karon tag 500 pesos na ang kilo. Gipanglantawan sa mga negosyante nga posibleng mumahal pa ang presyo sa bispera sa bagong tuig. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.